Unang good news from Slambre. Ano siya? Yang comment there is a Reddit thread. Ano siya? Quote, the Japanese are currently conducting a clinical trial for a medicine for tooth regrowth. Woo! I Ako, need that! Ako po, dagan kong pangag. Oh. Mga bagang sa sulod. Ay, basig dili na ma-regrowth ang katong wala na gyud. Ma-regrowth lang ang katong kanang naapa niya, bangag-bangag lamang. Alam mo, ragmauno nang imposible. Bangag na siya tapos mag-regrow or basig. Mao na, murag nabasa na ako na. Pero nice na siya unta kung Unta. mismong wala na kanang na-extract yun na tooth na ay mag-regrow. Pero pag test mo, taman-taman ha? Oh. Mga 5 years testing yun na or 10 years testing na or 10 years. kay basin, tingnan mi, matubuan mi ngipon sa kilikili. Ay, oo, no, matubuan may ngipon sa mata. Or sa katugong sa katong movie nga. Ay, katong Teeth. sa bilahan. Oh, Teeth. Teeth ang pangalan ato nga movie. Lain na ato nga movie. Ay, nga nung gipatanaw Katong na ng siya minimo ngipon. atong. Nga siya ngipon sa bilahan.